Yes, good evening mga ka-people. Lami kayo mga ona punta ron mga people. Bitaw unsa na po ni atong vlog karong gabi una. Kabalo ba ka ka-people? Nana po bago grilled balut. Katry na mo ka-people kanang grilled balut ang itlog isugba. Bitaw ka-people, welcome sa ato ang live karon. Maayong gabi kanatong tanan. Kauban ako karon si Arwaka. Kauban po na ako si Admin Bern. Live na karon mga ka-people diri sa Parisan sa Oro. Ug nami i-feature mga ka-people kaning gitawag natog grilled balot. Bitaw no, shout out sa tanan and feel free to comment people of Oroquieta. Unsa ni nang grilled balot? Unsa naaana ma'am? Unsa imong gibuhat? Unsa na siya? Ang itlog gisugba jud siya. Gisugba ang balot. Dayon unsa man na imong gipamutang ana? Unsa na siya? Chili garlic oil. Wow, lami lami kay ka people. Mapalit na to ni sa presyong tagpila. Tag 30 sir. Tag 30 pesos. Sinugba nga balot. Sinugba nga balot mga ka people. Welcome to our live streaming ka people. We are live karon diri sa Purok Uno, Upper Langkangan, featuring balot. Grilled balot brought to you by sa Parisan sa Oro. Kajut sa ka people. Yes. Live na live dyan eh. Feel free to comment. Sodo lang. Shout out sa tanan. Shout out to Valin and Aileen Mutya Bula Gaid watching with us. Shout out ka people. Wow, lamia sa grilled balot. Humot na kayo ng humot na siya. Shout out to Sir Stephen Galardo Mantilla. Kaya ko Ang grilled balot yun sa siya pag-prepare gilungag siya daan. Aya gibutang aning nani mura gi kumbaga giinit siya dayon gibutang ag chili sauce. kuhan ka rin. Umuta. Balot lang siya din grilled. Isugba na siya. Na siya smoky flavor. Smoky flavor. So ang smoky flavor ang gadag bida di ani. Nanagit sa Oroquieta grilled balot. Naanag yun dahil sa Oroquieta Admin Bern. Ang trending na balot sa TikTok, you know, grilled sinugba nga balot na ana sa Oroquieta City. Shout out sa mga viewers sa people of Oroquieta. Maayong gabi ninyo diha. Shout out mga viewers. We are inviting everyone to come diri sa Parisan sa Oro, which is located diri sa Purok Uno, Upper Langkangan. Diri ka makakita ka people og itlog nga gisugba. Balot nga gisugba o tanawa na cafe full with stick kay sa man na say isulod sa aparat ugsok. Asa ni siya katong balot nga nanay chick or katong Pinoy naapoy Pinoy nga katong walay chick kanang wala pa piso ba? Balot na jud siya. Katong naa jud siya iso. Tagpila daw. From Mary Galvez Pinunal Micatandayo for only 30 pesos. Presyong abot kaya. Sarap na sarap sa lasa. Muna ang location mga ka-people. Then apoy kanang sauce. Special nga sauce. Wow. Lamia kayo gaso-aso. Grilled balot. Sinugba nga balot ka people. Shout out to Maricho Bahian Humawid Buro. Diri ni siya sa Purok Uno, Upper Langkangan.
diri sa Parisan sa Oro. Shout out to Ma'am Maricho, tagpila pod sir for only 30 pesos. Presyong abot kaya, sarap na sarap sa lasa. Unika people, first ever in Oroqueta. Nga aduna na tayo grilled balut. Shout out sa tanang mga nag-view diha to Ma'am Leti, Gumati Tubli, to Lizel Sabinit, to Chewy Villanueva. Shout out to other viewers of people of Oroqueta, labi na sa mga viewers from Tangub City, especially Muscular Active. Shout out to Doki Maki, Japanese Resto of Oroqueta. Shout out sa Pangdalaga Floating Playground. Shout out in Cantandia Flower Farm. Shout out ninyo mga ka-people. Tonight, we are inviting everyone to try grilled balot. Monica people, ang grilled balot. Isugba nga balot. So, mo try ang akong mga ka-team karon, Kuya Bern. Ingon man nagdili ko. Kaya, so let us see sa isa sa mga balot mga ka-people atong tanahon. Kita ninyo, ka-people, ang balot is naay chili nga toppings, then gitugsukan siya tukog. Pwede po siya ibalhin diyan na ka-people kung ganahan ka. Basta ang iyang price is for only 30 pesos. Natuwa na yabo na. Wow. 30 pesos ka people. Kaya kanihot doon ni Kuya Fritz aka Arwaka. Sige, enjoy guys. Enjoy with the grilled balot. Shout out no sa mga nag-view sa people of Oroqueta karong gabi. Mayong pagpanglantaw ninyo diha, nagpaibog mi og grilled balot diri sa Purok 1 Upper Langkangan, Oroqueta City. 30 pesos. So napod may mga baligya diri, mga beer ana pare sa balot kay mo man dyan na siya kasagara. Napoy beer, soft drinks ana. Yes, naka-live kita karon, shout out. Kaya ka na ni mo horuton tanan Kuya Fritz. Arwaka. Na. Sige, ipakita sa tong viewers. Wow, lamia kayo. Picture ya para nila. Chay mong phone, nice mamudug ko. I-post na to sa akong taga Oroqueta pod og sa Tambayan. Lagi 4K resolution na shock. Sige Elmo, pakita sa tong viewers kung saan na imong gikaon karon. Balut no, yung sauce. Ayun. Shout out to MJ Pugs, Anthony Ace Aguilar, pa shout out dire sa Cagayan de Oro. Shout out to Merl Tumimbang. Until what time mo sir from Corley Manunog? Until what time daw ta dire ma'am? Ha? 9:30 sa gabi until 9:30 ma'am. Shout out to Mary Christ Dickinson, to Kimberly Shine Blasi, to MJ Tabibina Bitanghol. Shout out to Ma'am Annie Romanilio sa Annie's Beauty Box. Mayong gabi diha Ma'am Ann. Sa tanang mga magpa-parlor diha, pwede mo mulahos dire, ganahan mo magbalut. Shout out to MJ Mags. Shout out to Anthony Ace Aguilar. Shout out to Kimberly Shine Blasi. Yes, mayong gabi natong tanan ka people. Feel free to comment ya. Nara ka people. Wow. Tenga naon na yur. Iyo ko na inform yur. Ito yung nga nga balot ang gikaon god. Wow, lami. Ako ka people, dili kay kog balot, kay hubakon ko, kay allergic ko. So ako na take video ka people while having a shoutout. Sir, available ba daw mo everyday? Nay nang utana from Jeline Tizon Pirot Show. Monday to Saturday. Monday to Saturday available ka people. Shout out to
Ma'am Letty Tobli. Ka-people, you can support us by sending stars, a digital gift that goes a long way for our coverage and our audience. Free shoutout na naka-loudspeak na dyan tadi. Naka-connect dyan sa speaker. Atong pag-vlog karon ka-people. Happy viewing sa tanan! Wow! So far, kumusta man inyong experience sa grilled balot, Elmo? Bukaan pa ka. Alam mo as balot yun. Wow, lumiyan, no? Then naman siya sauce, suka. Then napag siya chili, nga toppings. Duha ka po. Shout out to Ma'am Lorien Shunar. Shout out to Mayens Van Cam. Shout out sa mga taga Purok Dos Villaflor. Gawas na diha Ma'am Lou from MJ Pugs. Asa man siya? Ha? Sige, gawas na mo niya. Sige, lingaw na mo niya. First ever in Oroqueta City, people of Oroqueta nga nanay grilled balot. How it was prepared mga ka-people. Ang grilled balot, inani ang pag-prepare niya. Gilungag na siya daan nga 18 days balot. Dayon, gisugba siya with the toppings na ilang sekretong sangkap. Kani ka-people, yung ani. Chili. Chili something in oil. Dayon, ang egg is an 18 days old. Dili 18 years old. Yun na. There, dyan, kaya dyan nilang uruton nga 8 ka buok. Yes, mayong gabi sa akong kauban na medtech si Sir Kenneth, Sir Kenneth, Ma'am Kenneth. Amoxicillin, Ma'am Blessy Kilo, mayong gabi Virgie Haka watching from the Twins Resto Bar. Uy, may gabi sa mga taga Twins Resto Bar of sa Pandalaga, Misamis Occidental. So, 2 years ago, diha ko sa una po nag-vlog. Naka-follow day sila gayapon sa tuwang Facebook page sa People of Oroqueta. Mayong gabi, Ma'am Virgie Haka. Thank you so much to Mayens. Welcome, shout out sa mga taga Purok Dos Villaflor. Time sa anong ang balot gabi jud sa kaunon, sir. Mugyo kung nabantay no. Kasi mo ang explanation na lang, anong gabi jud ang balot kasagara kaunon. Pwede man siya daytime, pero kasagara gid gabi gid ang mag-offer. Kaon pa isa sir ha. Kay videoan tiga kaon pa isa. Ay. Ito ninyo na, mutila lang sila suka. Ngara dyan. Ay, lamig. Videoan tiga mo kaon na. Sige, sige. Shout out ming Hector Banaag. Darao na sa Oroqueta. To Ma'am Gialin Tezon Pirocho tagpila, sir. This is only 30 pesos mga ka-people grilled balot with chili toppings on top. Shout out to Sir Anthony Ace Aguilar. Pa-shout out sa Mama India diha sa Pines Purok 7. To Ira Cotales, shout out to Renmore Dingar. Shout out to Eileen Mutia Bulagaid. And to Sir Hector Banaag. Ano din? Sobra. Ang atong gi-vlog karon ka people sa mga ning apas og view is a grilled balut gani. Sarap na sarap kasi sila sa pagkaon ng grilled balut ka people. No need for rice kay murag sa isa pa lang kapog or duha busog na jud ka. Dagko pa din yung balot mo, dili siya gabi mo. Dagko jud siya na. Ay, kita ko itlog. Kuya Fritz na pa. Bila ko. Ila na Sige nando. nako, wala balibad. Hindi pa lang ko allergic yung chicken kay hubakon mo makakaon og mga chicken. Tulo na akong yurot anak. Shout out to Young Skip Baby UC. Dili ni siya sa Puro Puno, Upper Langkangan sa Palisan sa Oro. First ever in Oroqueta mga ka-people nga naa nagyoy grilled balut. Wow, grilled balut. You're always welcome. Naka-follow jud me from Ma'am Virgie Haka. Yes, Ma'am Virgie, basig ganahan ka mo bisita kung balik
sa The Twins Resto Bar puhon niya sa Pangdalaga sa Kasul. Di ko kalimot anak. I was there during pag-open jud anak. Shout out kay Mama Inday sa Pines Purok Shetit o Sir Anthony Ace Aguilar. Invite sila dire. So we are inviting to everyone, mga ka-people, to visit. Come and visit Parisan sa Uro, ang location din sa Upper Langkangan, Purok Uno, to try grilled balot. Inspired din siya sa Thai street food. Inspired by Thai street food. Wow! Sa atong 51 million and billion viewers, shout out everyone in the online world. Maayong gabi ninyo diha. We are having a live food vlog here at Purok Uno, Upper Langkangan, featuring grilled balut. Actually naman sila sauce ka people mo ni ang ilang sauce ipadok dungo gamay paliog yan. Ano, tanaway lang sauce ka people. As you can see, chili with suka and onions and garlic. Kanina ay spring onions ni kinay green. Tara, ang baluto ka na jud ka people mo dyan na ang grilled balut. Dami kayo. Wow. Tapos may kinakoy chat na. Kumusta man ang inyo ang pagkaon-kaon diya? Mayong gabi mga ka-people. Dagko jud kay lang balot. Pila na imong nahurot? There baka makahurot og 20 ka buok. Grilled. Ikaw? Dili kaya. Shout out to Fritz Bulawin. To Inday Normelita, shout out ninyo diha. Shout out to Glay Albios, Janet May Manunog Albios, Joji May Telos Albios, Floralin Albios Akop, Renilisa Albios Arat na. Sa mga nakatanag asa ang location, dito ni siya sa Purok Uno, Upper Langkangan mga ka-people. Shout out to Jamaica. The Raman is watching. Shout out yan. Nata diri karon sa Purok Uno, Upper Langkangan, sa Parisan sa Oro, featuring grilled balut. Kailan mo aning tawhanan ka people? Kailan mo aning niya? Hi mga fans. Pwede ka magpaila-ila sa mga viewers sa People of Oroqueta. Ano na kailangan ko ay? Sa mga wapakailan ni mo nino tuta. Dili lang ko sir, sila lang. Kinsa man ka sa umaga, Fritz man daw ka sa gabi. Fritz sa umaga, sa gabi. Maluma na ka. So sa man jud ka? Sa man jud ka lucky ka or naagi kay feelings of identity crisis? Bindi sa sabot. Musta man mo experience ka sa balot? Grilled balot. Lami gid siya. I-describe ang balot nga mong gikaon ka ron. Ganun di jud perfect. Sa difference sa Sige, naglibog siya. Oh. Sir, difference sila sa ordinary. Weird siya, no? Burag siya. Kinsa nga siya? Lucky or bayi? Sumpah ko. So mga ka-people, i-recap lang ako atong food vlog karon no. Naato diri sa
Purok Uno, Upper Langkangan featuring grilled balot. Kani, mga ka-people dito sa Parisan sa Oro. Kita ninyo karon mga viewers sa People of Oroqueta o sa mga muapas pag-view sa atong live. Kaya wala pa naka-online, makita ninyo ang bag-o na food trip sa mga ka-people nato nga ganahan mukaon og grilled balot. So mga ka-people, kabalo ka gyud sa pag-prepare ang grilled balot. Ako ang refresh ninyo ka-people. Kani gilungag na daan mo ni siya ang grilled balot. And then after that lungag-lungag will be sugbahay here. Isugba siya diha, dayon butangan siya og chili on top. Bukon yang imabaw. Chili on top diri siya ibutang, then inig magbukal na siya kay ang yang sabaw mubukal mo naman na siya sabaw-sabaw sa sulod. Mugawasan nito murag iyang itlog na part yellow. Tahanan na siya chili sauce, then napot siya suka. Kung mag-prepare siya mga ka-people, inana siya. Sana likan gamay ang imabaw. So dapat ani, nag-uban sa baga gini. Tigid mawa ang baga ani. Shout out to Jomari Manlod. Shout out to Prince Philip and Salin. Shout out to Inday Normilitas RTW Fritz Panghatag Pod. Marilu Im Unahan. Shout out Claudine Claire Unahan. Lami kayo na aha na dot. Diri ni siya sa Purok Uno, Upper Langkangan. Sa Parisan sa Oro. Road going to Barco. Mulabihan ninyo ni siya. Kaning nahayag diri nga mga lights. Oh, yan. Lights. Kita mo mga gisugba nga egg. Gisugba siya ka people. Yan, wow. Shout out mga unta idol taga Oroqueta pud ko watching from Kuwait from Ma'am Anil Limar. Muna akong gingon ka people na siya sekretong sangkap. Na siya gibutang chili sauce. Shout out to Prince Philip. Paibog lang kita ni mga ka-people kay aron makabalo mo na din natin grilled balot. Apas na lang mo na yun derby. Oh, grilled balut. Wow, with aso-aso to dyan siya. Akong natimawan bitaw ka people, humot nga sili nga murag na oil nga murag ang egg nga kanang bagong inabrihan bitaw. Ma-feel yun mo nga egg jud siya. Mas masarap gyud igopon ang sabaw sa balut. Sir Rino Tadashi, mayong gabi sir. Dianahan kag balot sir, pwede ka diri sa Parisan sa Uro na ay grilled balot. Grilled balot. Shout out to all the viewers, people of Oroqueta. Shout out sa tanan, shout out to all viewers. Feature na to karon mga baluts. First ever in Oroqueta, Binika people. Thank you sa pag-shout out, idol, from Claudine Claire Unahan. Yes, idol. So we are featuring tonight grilled balut. So people of Oroqueta, this is Oroqueta City ka people. Common naman jud kada gabi nga sana. Ayun sana. Nganong kita kluban siya. Sobrang iyang smoke sa balot. So ano na siya, smoky flavor. Amo nang gitakloban, no? Ano gitakloban pa di ay. Amo na siya step ka people na pay taklob effect. Sige ba ani mo ka people? Shout out, try mo. Yes, Ma'am Marilo, try. Shout out ni Fritz Lamia, ano tagpila pud na dyan from JD Steady. 30 pesos only. So 3 for 100, char. Bitaw 90 for 3. Tuyo rektaklob aron na siya smoky flavor. Smoky flavor ka people. With all the paga, the asu, then pabukal-bukal effect. Then sa may mga pagkuha naka-gloves. Init man, okay. Pang driving nga gloves jud. Dugay ni pang boxing. Tara ka people of yan. Then after that butangan na siya tukog. Shoutout to Kuya Monel Lumasag. Mayong gabi di, Kuya Mons. Nagpadapli ng mga nangabusog.
So mao na to siya ka people ang ato ang vlog karong gabi una. So, mao ni siya ka people no sa ganahan mo bisita. So Sir Jefferson, Sisikan, Balukan, mayong gabi sa mga taga Jollibee o Roqueta. Sir, basta gisumana kag french fries, dili na lang ka sa grill balot na pod. Bitaw Sir Jefferson, you may try grilled balot. Nindot ni i-add ni Sir ani po sisig balot. Balot sisig. Nana pa balot sisig. Ay, sisling balot. Sizzling balot, sizzling. Sa mga viewers sa People of Oroqueta, maayong gabi ninyo dihang tanan. Di pa dyan ko mundag live mga ka-people. Unya natataw-taw mangundag live kay mang shoutout pa ko sa mga nangapas. Shoutout ni Arwaka from Jedi Oscares. Ay, mag-prepare ko agwan. Sisling balot. Mag-prepare kag shoutout to Sunny Pau Ingito Gapol, daghan man na sa Manila. Yes, daghan jud siya sa Manila. Pero sa Oroqueta kay karon pa jud ni first ever in the city of Oroqueta, the capital of Misamis Occidental, nga naagyoy grilled balut. Shout out to Sunny Pau Ingito Gapol. Napay sizzling balot, nangabusog na ba ning mga isa lang ka po, kaya Isa lang, sample lang, ipakita lang nato sa itong mga beer, kinabusog ng mga models na to. Tugkan, yun ay high blood sa ito. Dito na maayong gabi sa tanan mga ka-people na enjoy dyan mi diri karon sa ato ang live shoutout featuring grilled balot. Ngayon na magkaon og grilled balot ka-people. Agwan na, Joy. Suyo po ng sabaw din, chili-chili, halang-halang po siya sa mga po. Shoutout mga viewers. Nalingaw biya ko nyo ka people. Lami na siya. I-try na ko. Yes, i-try ni mo. I-try jud. I-try. You will miss 1/4 of your life kung dili ni mo i-try ang grilled balot. Nindot pa jud dire kana bitaw nakay uyab then maghungit-hungit mong duha dayon magbuwag. Bitaw no dili man kanang dili mo sa kanang parisan sa oro ba kay parisan good meaning naagi pares man eh. Kung wala kay pares ayaw na lagaan hindi mo welcome. Tapos dito na sila kitag pares, no? Bitaw ka people, no? I-invite mo na ko tanan dito sa parisan sa Oro to try those grilled balot. Dili necessary bitaw nga naagi uyab bitaw. Ako lang tong kuan nga parisan sa Oro mo gud ang name. Pwede dyan mo dili mo ani para makatry sa grilled balot. Ganahan unta ako ani ka people pero bakon buwan ni gud kay kuan mo siya. Kinama-allergy ko. Arwaka, transform na. Gawas na ron. Dili ka mo transform. Kaya nagulat imong mga fans. Na si Arwaka, wala na minaw, galaig buho. So mo ni ilang place ni ka people. We have this sizzling balot for only 89 pesos. Sizzling sisig, Oro Unlimited Horse. 299 jud, Unlimited Horse. Oro, saan eh? Dog style cocktail, RH with sisig. Stallion 60 San Mig. So ipares na mo sa balot ka people. Sizzling. Then shout out to Ma'am Aimik po. May gabi ide, Ma'am. Shout out everyone. With badlot or sising badlot ka siya? Sizzling balot? Sisling Or sisig balot? O sizzling with balot? Napoy sizzling sisig. So, sizzling. Daluya, mangka. Dili ka mukha balot. Dili daw siya mukha balot. Asa dapita na from Ray Island, Gialon. Diri ni siya sa Purok Ono, Upper Langkangan at Parisan sa Oro. Bagong menu, grilled balut. Shout out everyone. Tagpila inyong balot sir from Romeo Jason Batoy. For only 30 pesos. 30 pesos lang. Ulat-ulat na ginagmay ka people kay naay sizzling balut. Shout out to Matthew Gibay. Shout out from Hydro Depot and 3B Printings. Yes, shout out ninyo all. Shout out everyone. Mga taga Hydro Depot and 3B Printings.
Pasiganahan po mo diya, sir, diya ta mag-live. Siganahan mo diya na po ko magsaba-saba. So karong gabi una, welcome sa atong pagsaba-saba mga ka-people dire sa Parisan sa Oro. Purok Uno Upper Langkangan featuring grilled balot. Unsay benefits sa balot? Char, nagitay pa health tips nagi health tips ka people niya natin sa benefits of balot bitaw sa mga ganahan. Benefits of balut. Matod pa sa ato ang pakimarites unsay makuha sa balot. So nutritional value of balot ka people, they are packed with vitamin C and beta carotene, of which are powerful antioxidant that help clean free radicals from your bloodstream and support your immune system. Ah, wow. Mo ba? Pero kaming mga allergics ka people, goodbye. Ano siya, no? In addition, they contain niacin, riboflavin, and thiamine. Ang glutathione, sa mga gusto mo puti. O kaon balot. Is it okay to eat balot ba sa gabi Ang balot, amot lang. Kaya akong naibalaan yun mga ka-people, kasagara ang balot is pang gabi yun siya. Amot, o nganong gabi yun. Pwede man sa kaunog adlaw. Wa ko kabalod yun. Unsay na ka ng rationally na. Bitaw mayong gabi sa tanan nga mga ka-people online na abay ipakita ninyo mo ni siya ang gitawag sizzling balot. Ya, paliw ko picture ya. Sa mo phone kani sizzling balot. Sizzling balot. Ay ngano sizzling siya sa din na. Ano siya, sizzling pares balot. Nasa Pipares. Naay mo na beef nga panit. Dayon. Dayon, nasa gravy nga, kuhan. Isagol ba? Wow. So mo na siya gitawag na to Sizzling Paris. sizzling Pares balot. pares With balot. balot. Ano siya, sabaw, unta. Sabaw o rice. With rice na siya. Sizzling balot. Wow. First time gini, first ever in Oroqueta. Pila ka niya? Ha? 89, no? Oh, 89 na siya. Only pila? Ano yung sabaw? With rice, siya, Pila ni sir? 89 with rice. 89 pesos with rice and sabaw. and sabaw. Curious lagi mong tanan. Karon pa mo kitag balot. Muna lagi mong nabaguhan. Tagasa na mo. Wala ito sa US, sir. Kaya sa kulay mo, Wala ito sa Australia, sir. Sumuni ang kahimtang ni karon. Damit kayo sa kanon. Sumuni ang mga kaganapan diri mga ka-people. Bita na mabalik na tayo og vlog. Shout out. Ansa na sir mo na ang yang sabaw? Unsay naa sa sabaw? Paris. Kuha na siya, sabaw. Ay, ang Sabaw sa unsa ni? Sabaw sa pares. Sabaw sa Pipares. Then Beef Pares, sabaw. tilawan ang tong sabaw. Init pala bo. Kami na dyan. Kami dyan. Muna siya balbakuan no? Muna siya na star anise. Umot pa jud. Kaon. Mo. Kaya. Kana. Nako. Unsa orasa mag-closer until 9. Shoutout galaway ko sa balot from Guevara Ila. Yummy na siya from Ma'am Lenny Pinaran.
watching from London no ni Hernan lami oy sponsor on ka sani uli ko diri sa Manila always na from Ma'am Lenny Pinaran lami oy so admin Bern kao na ka Dili. why Sige. Ay, lang. a picture Masalan na lang ko. lami oy di ka maibuga na ka people. Me, ani mo burn. Ala, nindot lagi kag shots. Asa na? Me, ani mo burn. Ya, naon na to ya. Laos tagdula po after this live. Oh, ano? Makimarites ta. Mag-vlog. Correct. Tayo pero yun. Alami, ani uy. So, mao na ni ka people, ang last na tong gipakita karon ang Muna sila ikaw ban. Aray ka ba? muna for only 89 pesos. So, mao na ni ka people, last na ni natong shout out kay mag-end namin sa atong live. We would like to thank the management of Parisan sa Oro featuring grilled balut together with sizzling balut food. Thank you so much for patilaw with the people of Oroquieta and kung taga Oroquieta City ka Facebook page. And we would like to greet also sa tanan na itong mga naglantaw sa live, sa itong mga subscribers, maayong gabiin ninyo diha. Mamaliw kong regards si Princess Joy Kabasag from Ininchik, name, inarabo gid ay dili Ininchik. Mao jud gana dagan jud sa Manila pero mas makamingaw ang halang-halang des Oroquieta from Ininchik name. Shoutout ko sa Luz All Shop Beauty Products beside Parisan sa Oro. Yes, na dili sa mga gustong mo gwapa o samot. Sa mga dili gwapa nga gusto mo gwapa diri pagkaugma gwapa na ka. Just check it out sa Luz All Shop Beauty Product. Sa mga gusto pag yun nga mo gwapa pag yun ayaw mo gwapa samot ani lang mo. And of course ayo din mo kalimot nga mukaon og balot kay samot nga mo gwapa ka kung mukaon kaning baluta nga gisugba. Shout out to Admin Jai is watching. Hi Bern from Ate Jai. Hi Ate Jai. Nara o imong gipangita. Sige sir, pang-imbitar sa viewer. Ay, na daw siya. So, hi Ate Jai. Mayong gabi dia. See you on Saturday at our first ever POO outdoor to play at sa Pangdalaga floating playground. Ready na si Kuya Vern. Naka-order na daw siya 2 piece from Lazada. Nanay ang gi-unbox na ganina. Ikaw daw ayaw pa alkansi kasi Ate Shing ready na pod with all the kalo-kalo pa si Ate Shing. Kina siya pang summer nga kalo. Then 2 piece pod. Makita daw ilang sexy body this coming Saturday. Once again, mayong gabi sa tanan, people of Oroquieta. Salamat Parisan sa... Shout out to Makalaway lagi mo from Guevara Ila. Makalaway dyan. Ka-people, you can support us by sending us stars. Or you can subscribe at People of Oroquieta for more updates, details, or whereabouts within the Oroquieta City, the capital of Misamis Occidental, and of course sa Tibok Probinsya sa Miss Oak. And of course mga ka-people, daghang atangan kay daghang mga bag-o sa month of May and June nga mag-open. Kabalo ko no. Daghan kay opening sa Miss Oak ka-people. Nga inyong atangan. Shout out sa akong mama, Virgil Lim is watching. Mayong gabi diha ma. Puro wag na kuya. Pita o bano nakarako din po naman ate kanire ka ng grilled balut. So once again mga ka-people, maayong gabi tanan. End na namang live kay hinahin na po mi karon. Thank you and ayo bi mo kalimot ani sa kuan Parisan sa Oro kay nadiri ang inyong gipangita nga grilled balut ug nag-viral sa TikTok ug sa uban pa na media channel sa Facebook. Pita maayong gabi sa tanan.